Sakop nasod sa Davao, usa ka nurse ang nagpositibo sa MERS-CoV nagpabiling gi-quarantine sa Southern Philippines Medical Center. Base sa impormasyon nga nakuha sa Sunstar Superbalita, gikan ang maong nurse sa Kingdom of Saudi Arabia ug miuli sa Pilipinas niadtong Agosto 28 ning tuiga. Si SPMC Chief of Clinics Dr. Ricardo Odan nibutyag nga ilang gi-quarantine ang nurse ug ang bana niini kinsa nihangop sa nurse sa ilang probinsya. Gingong wa na matikdan ang balatian sa nurse sa Ninoy Aquino International Airport gumikan kay nawala na ang sintomas niini. Si Dr. Odan miduga nga kagahapon wala na sila nakita nga simptomas sa nurse ug nahuman na nila ang pag-examine sa magtiayon kinsa nagpabilin sa isolation building sa ospital. Ang DOH nanawagan sa kinsa man ang nakauban sa nurse sa Saudia Airlines Flight SV80 ug Cebu Pacific Flight SJ997 nga magpa-check up na dayon aron malikayan ang virus.